everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Kiyawan mo na mo. O eh. Lo, may laing kong ipamarahay ni mo, Bi. O siya man na. Balik sa bahay ni Adnel. O klaro ha, kung kinsa gyud ang iyang naasawa. Unsa? O sige. Ako nang klarohon. Lo, palihog lang ko. Susiha palihog. Gusto lang ko maniguro sa imong gisulti. Ngalili ang nga sa asawa ni Adnel. Wala'y problema, wala na. Naa naman sab ko trabaho ron. Unsa? Unsa may man trabaho, lo? Simple. Manuroy ko balot. Okay. Yan atas bay. Sugdi na pagsulbad sa imong problema. Uy, ay pagsulti nga ako lang yung problema ha. Kaya pilbiya ka ani. Imo ko nang inahan ang atong dilimbungan. Sabriya, ikaw ron naglimbong sa kuinahan. Tungod kay ikaw mipatuon niya nga mura kag mabdos. Bisan kung dili tinuod. Uy, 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 uy! Uy! Sus, sirit naglakaw ay. Laoy, naunsa naman noon ni. Dako naman noon yung problema akong gisudlan. Hala no, hilngon kong Dr. Ugma. Unsaon makako niya paghiling? Yo! Oh, Jigger. Mayo kinagmata ka na. Nako'y giandam nga pagkaon sa lamisa. Di pa ko makaon. Gusto po ko sa itong ikaon sa restaurant. Jigger? Hmm. May imong muhangyo? Sobra. Sulti lang. Siyempre makauyon ko. May mo bang musuroy ko sa gawas? Kuan, gusto na ko pagitaon si Papa. Oh, ang imong amahan tuod. Dako kay ikatabang si Papa. Nato, labi na din sa syudad, Jigger. Ako siyang pahitaon. O ganong ikaw magyud kuno ang mangita niya. Ha? Oh, tungod kay ako siyang amahan. Pagpuyo, dili ka mahimong mugawas. Uy. Ay, nakigda-higda naman din siya din sa sod sa mong kwarto. Huy, tabangi ko ba? Huy! Hoy. Say hoy. Hoy ako ngan, ha? Love. Tawag ako love. Love ka dyan. Oh, love, tabangi ko ba? Ikaw ang nagpatakag tabi sa kunyunahan. Busa sulbara na, ha? Tarunga lang yung pagsulbad. Kana makauyon ko. Ay gusto mo kami, matuog pa ko. Gikapoy ko sa taas kay na itong biyahe. Masa man jud ka? Dili ko ni mo tabangan sa papangitag paagi. Kada bang dili ta madayon og atong doktor ugma ba? Ikaw ang misuda ng problema, ha? Mao na resulta sa asawa nga di mag-agad sa bana. Pero ipaunsa man na nimo uy nga ako naman nasultihan imong inahan nga mura kog mabdus. Oh, kuno na, di agmayo kay matuog ko. Wala ka mabalakas mahitabo ugma. Ug nganong mabalaka man ko, ha? Ngano? Nga bunga man na sa imong kadanghag ang imong problema. Ay nagsabad ha, kay matuog na ko. Okay? Sus, kalagkot sa nitawan na ay. Matuog naman noon ni siya nga dako man yung problema ha. Bahala ka.
Hoy, ayaw nagtuog ba? Saba. Nangutana pa ko. Sa mana. Dali agay. Duka na kay ko. Kana bang... Kuan ba? Kuan ay dali abi kay matuog na ko. Duka na kay ko. Ay, kuan ba? Kana bang magpa-doktor ta kay mabdus ta? Unsaon man taanas, doktor? Oh, hilingon ang imong pribadong bahin sa lawas. Tinuod ka? Oh, lagi. Nakakita ko anang doktor nga magkiling babay nga murag mabdos. Hilingon na niya ang tibok lawas. Unya, hilingon niya ang pribadong partis lawas. Ha? Gikan sa tiyan, hangtod sa ubos ang hilingon ana. Unsa? Kinahanglan makabalik ko sa syudad. Bisag unsaon ako huda-huda. Dili gid ako madawat ang gisulti ni Arnel ako. Nabuang na gid siya. Nabuang na gid siya nga mitun sa akong kasayon sa kahugaw sa iyang asawa. Kinahanglang maluwas na ko si Arnel gikan sa kauwawan. Og ikaw, Lily, mas grabing silot ang akong ipahamtang nimo sa imong pagtunga sa kinabuhi ni Arnel. Anilaw na ko dinis kusina, oy. May kay way tao din, he. Oy. Miss Lily, dili kas kusina? Bilyo? Hi. May kaniya ka. Kanang, dito man dyan ka sakay sa, si Mami ba? Dito man sakay sa van, nga imong gidrivean. Unsa ba yung gipanulti? Wa man gito siya pagkisulti nako, miss. Ang doktor man may ang gipagisultihag maayo. Nanghambog man to siya nga. Doon na ko na siya umaabot nga apo. Ha? Ay, patay. Ha? Saom ni ako, eh. Unsaon nimo, miss? Oh, ha? Kuan manggod, Abilyo. Nga naman day, miss. False alarm sa nang imong pamabdos? Ha? Kuan. Oy, Uy, Ay, sapa. Mami? Kuha di ka mo pahuway? Taas biya tong biyahe ha ganina. Ay, wa ko duka oy. Kay nakatog man kos biyahe. May kay ni akas kusina. Minom na ko tubig, mami. Kana gyud. Inom gyud og daghang tubig. Ay, dali di ay. Arita sa usa ka kwarto nga wa na gamita. Kay doon ako ipakita nimo. Ha? Dali, sunod na ako, ha? Bilyo, excuse na nimo, ha? Okay na, Miss Lily. Sunda tong imong mamakura. Dali. Bunlutan ng karton niya silam sa parador, oh. Kana. Kani? Oo. Uy, murag taon-taon naman yung karton na din sa ilam sa parador, mami. Dugay na yun na anak ko na tanawa. Kay baw ka, 5 anyos pa si Arnel sa dihang ako nagipasok diha. Ha? Kay unsa man din ni mami? Tanawa lang, able. Uy! Way laming bakasyon na. Naglabad lang ang akong Muig daw na ako sa kama. Ardela. Ganong dili ba yung kamawasa ko guda-guda? Bisit ka, Ardela. Ganong dili ba yun ako ang gibahal di mo? No. Dili ba himong masuko si Arnel ako? Dili. Ang cellphone. Hello? Arnel, I'm sorry. Yvonne? Oh, ako kini Arnel.
Yvonne, muhang niyo lang ko ni mo. Ayaw na panawag. No, Arnel. Nakaamgon ako sa akong sayop. Nagpadama ko sa akong pagiging nililikod. Dili mo ko makatuo sa mga lahuay nga hulagway niya, Arnel. Huwag naluoy ko di mo nga mahimo kang katawanan sa uban atong mga kaila. May baw lang sila. Bahin ni Lily. Kung malambi ka na, Yvonne. Narana ni mo. Kung imo kong pakauwawan, Yvonne. Arnel nga no, magyod. O sa mga hinaan ng Lily ba? Nga nabuang man kaniya bisan pa siya kahugaw. Tinuot siyang tao, Yvonne. Nga no di ay ko, Arnel. Dili pa di ko tinuod nga tao, ha? Uy! Hala! Ka-cute ni mga sinina sa bata, Mami. Mao ka na ang mga sinina ni Arnel. Sa gamay pa siya. Ako ginagitaguan. Ha? Lily. Ikaw nang ako ang yun karon. Kung mabdos ka man gani, ang pinging ako apo ha. Kay gusto ko nga taas-taas pa nga mo panag-uban. Mami, ikaw ang akong hangyoon. Hatagi kog apo. Usa lang ka apo, Lily. Sa dili pa ko mamatay. Oh, Mami. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!